PBB si pangahon ti karon. Oy pre, wa mo gibayaran na ning bayutan eh. Unsay bayad? Ako mo ilala, giubsan kog maayo. Nagsangkiig ko pag uli. Ako may grabe. Kay nagkurog na gyud akong tuhod. Sa may plano nimo na ito nang ibagdak na. Kana, may nga plano. Sumasugdan na to ni. Naglagot ko pag kayo ba? Saman pre, tara na pre. Haladay unsa man ning Pinoy-anan ni bituyaw ay nga survival man kaayo na pay dalan tijong lisuda ay. Unsa man pugka day nga ginam bitaw tinga di na tuwa-tuwa tuno kay pugok na bitong bayuta to. Haladay, tinuod da itong chika day nga napughok si bituya tungod lang sa laki. Tinuod man to day. Di ba katuo di katuhan no? Naday dili jud ko katuod day kay na dato baya jud kay na si bituya no nya. Binandol pa jud kaayo ang kwarta. Unsa naman taon to siya uy? Tungod guro nas kadalo niya day oy. Pati laki gani maghinangol. Time pa murag mao man guro ng balaya day. Haladay, si bituya jud ay nang gatalikod day. Klaro kaayo oh. Likod pa lang daan, siya na jud oh. Tama jud ka day. Haladay natanggal iyang buhok unya gitaod napay tiyan. Haladay luuyan ang bituya napas mo na day ba. Haladay, atong duulon jud day. Luuya na atong bishi nga bakla. Uy, tara atong atuon ta. Tara. Oh, hello. Ikaw na po ni? Kabalo ba ka, ha? Na-stress ka ko sa imuha ay. Sige kang pangayog kas. Awa day, nagyapon siya katawag bisag wa ni kwarta. Kani day, naunsa naman yung bayuta day. Uy, Ato na nang pakuratan. sige sige day. Hoy, Ay, iri kumagat. Ay, uy, mga busy. Nagunsa naman po mo diri. Uy, resolve kayo sa kong kakulba. Uy, igat, naunsa naman ka igat. Nanapod kay laki gidala diri ano, atik-atik ra kag tambay diri ah. Wait lang, day, ha? Wait lang, yun. Kanay nakatawag na ako. Kanay akong, kabalo na mo. Okay. Igata ni mo eh, sige ra man kag pang laki. Uy, niya dyan magdungkan mong duha. Di mo day, concern lang minimo day ba, sige ra mo kag pang laki, mahurot imong kwarta ana. Ako ni mo day, magpalalaki na lang ka. Napakailiwat. Ew, kasi magpalalaki ko. Nga, di ba dyan ko gusto ana? Unsa man na siya, uy. Sige na guday, wa man kay nga magbayot day, laki man kay kag purman, ang lawas nimo. Napay tiyan ni mo day oh. Tsaka kaayo. Day, tanawa ang sayal day. Ay, day arang mubuha day, may gay mo ni gawas iyang julugs no. Diyos ko day, ang crop top day. Perti pa jung pulaha og aping murag gisagpa, Ginoo ko eh. Napay naong day, mura jug, pantat day, napuno jug, balahibog yun. Upay ikaw day, maglaki na jud kag tinuod day, hapit ka mula pa sa kalendar day, ukay liwat. Tarong na sa imong kinabuhi day, magmahay jug ka anak pag-abot sa panahon ba. Anong magbuot man dyan mo sa akong kinabuhi? Kami tag-iya sa akong bahandi. Unsay bahandi, napayag naman gani ni oh. Ay sa day, nagunsa makadiri sa gawas day, wala lagi ka sa imong balay. Day, ani man gud ni. Unsay ngane? Ay, na naman po di ako mga baby boys, uy. Unsay bibi boy? Paksit karon. Bibi boy, gahapon. Mga kay bayad sa mua. Naday, nadi siya gilumluman mga laki diri. Igat jud kini si bituya day ba, wala na po siya ng hatag sa tuwag laki. Hoy, igat! Mo nang napurdoy ka kay duha-duhay mong laki panghatag pod. Kamo? Mungurtay kay mong naong. Anong naaman sa damo diri? Naningil rami sa mong parte. Poslan man nga iyaming gihago-hago. Among kuhaon ni ang balay. Ha? Magdungan jud. Scared kimi. Hala day, wala na jud ka na mauday. Ay kog ingna nga imo nang gihatag imong titulo sa imong balay. Mo gyud, nauna sa makadaghanday imong utok ba mura nagmunggos. Usay bro bunggos. Anong magbuot man jud mo sa kuha? Tinuod jud, yung murag monggos. Maabot pag 10 rounds. Dili ra ba may bayaran? Tama jud, wa jud may gibayaran na ng bayutan eh. Uy, nanapod akong isa ka baby boy. PBB si pangahon ti karon. Oy pre, wa mo gibayaran na ning bayutan eh. Unsay bayad? Giutang ra man po gani. Na parehas kita na pre. Kaya ako bitaw, mas lala pa kung nagian yun. Abot pag 10 rounds, ipakaon ako udong. Hala day, grabe naman po ng udong day uy. Upo ka na uwaw day, sobra naman po na kapo yan ang 10 rounds. Hala day, bigatla lagi kay ka ay. Hangol jud kay kagatas-gatas ba. Tulog ka laki? Igata ni. Ako mo ilala, giubsan kog maayo. Nagsangkiig ko pag uli. Ako may grabe. Kay nagkurog na gyud akong tuhod. Kurog, gihapon. Mas lala na ko kay pilti nag-uga na yun. Hoy mga baby boys. Ay mo kabalaka, uy, ako rani, si Betoya. Grabe jud ning bayutan ni ba, lami kay bagdak. Sa may plano nimo na ito nang ibagdak na. Kana, may nga plano. Sumasugdan na to ni. Naglagot ko pag kayo ba? Saman pre, tara na pre. Hala day, daga na pod.
Ay,